Kita kaysa kung duha ka mata nga ni ka. Lain na ni mo, oy, manilip man ka. Bantog dili ka mukhaon sa kumbing ka kaysa suman ka. Mas lami man yun ang suman kontra sa bingka. Kasi mas lami ang suman nga tilawin ni ako di ba makaaka. Ayaw, me. Way ayaw. Ano may offer mo day? 150 rago naon sa deka. Grabe pa ng 150 oy. Wa na may 150 ron. Alang ano, wa na mo ko'y kwarta. Tuwa man akong kwarta sa akong asawa. Naman day asawa day. Basig mapatyan ko sa mga asawa ha. Magsaba po deka. Ang mapatiyan ta, kung masakpan ta. Mangita magaglalaki nga. Naman day asawa babae. Alang ano, pangita mo bugong mga machi. Rag tala. Ilang giday offer nimo? 150 ra lagi gahi agi na mo tungol oy. Grabe. Lugi mo ko ng 150 bay. Keep supon gini mo akong kusog. Tingnan mo buti kang gamay kusog no, kana makauli pa ka sa inyo. Sintos na lang. Last. Isa ka sa daw naman sininabi kaya akong tanawon. Uy, sana all. Okay, wala siya abs pero dako man sad. Sige, 200. Naaraw mo din na. Tara. Go, hinaya lang ha. Ma, asa na po to nila kaway mong anak? Kupay ko kabalo. Halos kada-adlaw na lang jud wa sige mo ba duda na jud ko ani. Magduda pa man ka nga naalian ang pagkabayot. Naulian lagi ubasin babae na pagi kabuangan nato. Kung nagduda ka apasa. Bantay lang jud ning gimuan ni. Tanawa ra, nibalik jud ka pagkabayot amawa ka. Oh man ha. Luya lagi kayo ko. Upo ka na kay kita natagbaw. Isa pa ba eh? Bahala ka di oy. Tama na to oy. Hangul gi kining amaw oh. Bi, kwarta bi. Paghulat, kurado po gay ka. Oh, 200 na ha. Salamat ha. Balik-balik ha. Ibayad pa jud ning amaw. Gal jud kay niglaki ning tawana babantay lang jud ni. Gimo! Mata dia! Me? Busis ka, nabaw kog paabot dito niya ng laki raday ka. Bakit ano ko ni mo me? Kita kaysa kung duha ka mata nga ni ka. Lain na ni mo, oy, manilip man ka. Bantog dili ka mukhaon sa kumbing ka kaysa suman ka. Abi na kung naulian na kang busita ka. May, let me explain. Mas lami man yun ang suman kontra sa bingka. Kasi mas lami ang suman nga tilawin ni ako di ba makaaka. Ayaw, May. Way ayaw.